sugad man ang tuna, may usang na bato dito sa may sapa nga aton lingkuranan. Kung kita nakikita, di ko hinangalimtan ang aton mga saan. Labis anong dangatan, di kita magbubulan. Kung umabot man unusan kapurian, anlos ay tangagugma atong ulungan. Kay ang tao na aba na sinugugma, mawawala san paminsan, mawawala san una-una. Pero siring paman kunan gugmanaan magsugo, pilit ka nga pagbibilmon, bisan diin ka pa magtago. Kay ang tao kung naabag na singgugma, nawawara san paminsan, nawawara san una-una. Pero siring paman kung ang gugmanaan magsugo, pilit ka nga pagpipilmon, bisan diin ka pa magtago. Karaw tagad iday paniyo nga pinurdahan, kay maula ini anakon inumduman. Kung ini mawara may dakahulugan, tigaman laini nga si ako nahingalintan. Tigaman laini siya ko nahingalimtan. Tigaman laini kasi ako